Yun na. Sa may kamatyan na niya. Grabe ko. Nasa may tabot. Ito, wala to. Ang birthday ko. Pagkaon mag-birthday niyo. Bisa man na. Sabi sa ato. Liro? Oo, di ka sa panglang. December 9. December 9 ay tabot. Laban tayo na lang no? Nag-hospital pero Sir, nabuhi pa sa pag-hospital. lagi pero dito na anong daw lagi. Ulit tao na. Tao pa. Paano mo sa kasunod kaya? Namadi naman. Naman talaga ako. Ang tayo mama din. Kaya dali mo. Mama, ano ka? Ano ka nakama? Ikaw may nakikisuon. Naison mo? Lima. Basahan ko ko, Dok. Mau ba rin ang usan mo? Una ko rin eh. Ba? Ay, masasari. O, ikaw mag-isal. Ang akong kalagi mo. Tirason. Basta na rin kay, wala lang kopya. Hani, Oh, wala yung kopya ba? Kaya gamit ang padre. Di ka. nadala magkukatong di. November. Ay, November. November. Natay. Adi, adi. Pinagay na member. Nao, gada ko. Tanahon ba? Udaw. Dana lang pizza dos. Ayun ang uno. Daw. Pizza dos nga November. Moro po niya ulit practice in green. Pizza dos maka. Oh. Sige. Ano na? Okay. Okay kayo. Okay. Magbungkong ba ko? Pizza page 9. Conference. Arang bisina ka doon. Dari ka. Aman po. Family na ito. Ari ka dito. Pilas na may kaya pa naman ako si Papa. Dari ka. Sa mo dito. Amo na ni. Kanina dyan ako. Sa panglaw ni sa trabaho. Di. Yan to na panglaw kay sila man lang ito ang lang pangalay sumunod. Ito naman ang food that birthday sa isang bunso. So that to sila nag-celebrate. Sa pagkaugma na sila ni uli. Sa oras sa Mga alas 3 so Hello? hapon. kahapon. Swero na. Na-apply mo sa business. Si Zero sa. Wala na. Na isang kauban, kailangan mo masyado. Wala sa. Nakuhaan po, ang tingin ba ito? Walang kadyo na yun. Para ba ito? Pero di wala grabe kay. Wala ba? Ma, pwede na pagkandila. Ina na. Abi, pitagin po. Tayo. Kuya, ikirin nito kanila dari ko. Alta. Ay, di sa Ricky angan. Kanang monter. Jam. Middle name. Ang oras nila. Bisa kasar magudani dani dari no. Duha ready na. Una ay una, kadua ay katulo. So ang piliun dari una dari. Una babas. Saya na kay. Buka mo rin ang city. City. Isa dito uso. Mas ginto dito sa office. Mo bito. Sachi ulit. Team House Mas Badyan 7. Ako magpunta na Sa ulit. tuloy yung recipe. Ako magpunta ulit ba niya kay Ang dali ko yung Kaya gano'n mo.
ako na tayo. Di ba, hindi mo po kumunta kung marin ang city. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang amahan sa kaluoy, ang Dios sa tanan nga kahupayan, maanaa kaninyo. Manawasa kanimo. Mga igsuon atong ihalag kini santos nga misa alang sa kapahayang dayon sa kalag sa atong igsuon nga si Ricky. O alang sa iyang tibuok pamilya nga naakaron sa kasubo o pagbangutan tungod sa iyang kalit nga kamatayon. Ang Ginoo muhumpay unta sa ilahang pagpati ug hatagan sila paglaom sa kinabuhing dayon. Aron mahimo kitang andam sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinusulan ang atong mga sala. Ikaw ang gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy. Ikaw nga nagalingkod, ikaw nga mianhi ang pagtawag sa mga kasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa mahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Kaluyan nato kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dan-on nato kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos samahan nga makagagahom, ikaw pilikon ka namo, pinaagi sa misteryo sa krus, o mitimaan ka namo, pinaagi sa sakramento sa pagabanhaw sa imong anak. Itugod nga maluluyon nga si Ricky, mahatipon ta sa pundok sa imong mga pinili, human siya kabadbari sa mga gapos sa kamatayon, kini among ipangayo, pinaagi sa mga Hesus Kristo yung mga anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios santod sa kahangturan. Maglingkod palihog ug atong paminawon ang pagbasa. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat sa Makabiyo. Nagpaabot si Judas gikan sa tanan niyang mga tawo nga mikabat og 2,000 kasalapi nga plata ug gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo niini nga mili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta kabutang nga binuang ug walay kapuslanan ang pagampo alang kanila. Nining malig-on og Dios nun nga una nga ang tanang mga tao nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron maningkawas sa ilang mga sala sila nga nangamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kalagiuhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. Ang akong kalagiuhaw kanimo, O Ginoo akong Diyos. O
Diyos, ikaw ang akong Diyos nga akong gipangita. Kanimo nangandoy nga akong unod, ug iwawa nga akong kalat. Sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong kalalimuhaw kanimo, sa ingon nagsudong ako kanimo diha sa sanctuaryo. Aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya, kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Sa ingon niini dayon ko ikaw santang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa kabangkete, mabusog ang akong kalan. O sa masadya nga mga ngabil, magdaig kanimo ang akong baba. Ikaw ang akong hinabang, ug sa rindong sa imong mga pako, nagasinggit ako sa kalipay. Ang akong kalag nagadango pag-ayo kanimo, ang imong tuong kamot nagasapnay kanako. Ang akong kalag iuhaw kanimo, o Ginoo akong Dios. Palihog maninyo. Sa pagtuman sa imong mahal kapasubuan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayam ikaw. Si Jesus ningon sa iyang mga tinud-an, pagbantay kamo sa bisag unsay mudangat, bagsig hugot ang inyong mga bisti diha sa hawak, ug dagkuti ang inyong mga suga. Sama sa mga sulugoon nga nagahulat sa pagbalik sa ilang agalon, gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya o ginigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga magaplagan sa ilang agalon, nga nagtukaw ug nag-andam. Sultihan ko kamo, nga magbako siya, palingkuron sila sa kananan, ug silbihan niya, ug bulahan sila kung ikaplagan niya nga andam, bisan kung maabot siya sa tungang gabii o sa kadlaw na. Ug timan ikini, kung nahibalo pa ang tagbalay kano sa moabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamusab kinahanglan nga mangandam, kay nga sa tao moabot sa takna nga wala ninyo siya paabuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo.
Mga kaigsuunan ko ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Una sa tanan, sa ngalan sa parokya, akong kinasing-kasing nga itunol ang akong pahasubo. May condolences kaninyong tanan nga nagmahal ni Ricky. Mga igsuon, kung naa gani ingon ani nga mahitabo kanang naay batan-on nga mamatay tungod sa disgrasya, magkahinumdum gyud ko sa nahitabo sa ako ang igagaw. First degree cousin nako nga seminarista atong panahona. Kami sa among pamilya, duha nami kabuok na pare. Unya kato siya, mao to'y sunod nako. Nag-graduate na to siya philosophy, niya nakapasar na theology. Ni pahuway sa nagtrabaho sa call center dito sa Cebu. Unya nahitabo pizza 13 sa Pebrero. Mga alas 11:30 man tong iyahang out. Niya nagbiyahe sila, nasa Kauban, nasa Backdrive. Pag-abot sa AC Cortez Avenue sa Mandawi, ato karon kay hinumdum gihapon ko sa lugar. Dito nahitabo ang ngilngig kayo nga hitabo. Kay gamay raman tong iyahang motor, miyo nga gamay, na may stoplight. Kalit lang nadumbulan sila sa mini dump truck. Kanya wala lang nadumbulan, nahimog yung kanabitahong kuan kanang hump ang ulo sa akong igagaw. Naligidan, mao to nga perting pagkabuaka sa iyang ulo. Gipamunit na lang ang iyahang utok. Nya atong orasa ko no, kuan na to, alas 12:13 ang nahitabo. Alas 12:13. So pizza 14 na, Pebrero 14, Valentine's Day. Unya ako atong panahon na deacon ko, na-assign ko sa Gindulman. Mga alas 3 sa kadlawon, sige na tayo sila kontak na ko. Ako igagaw nga pare, sige kontak. Kanya mga alas 3:30 na dyan ko nakabantay, nga aday tawag. Pagtubag pa na ko, mga to'y ibalita. Kanag itong apoy pagmata ni mo, nga na ka ngilad nga balita ang imong madunggan. Perting paanag ito sakita sa huwang kasing-kasing. Tungkol kay katong ahuang igagaw, ako mo'y pinakasuod niya. Kung ganito siya kay ganahan siya musunod nako. Kanya ito siyang gipugngan nga ayaw lagi pagmotor-motor sa Cebu. Ayaw lagi pagmotor-motor kay delikado kayo. Pero napod si Jay rason lagi kay kung panggabi ang iyang out, paano po'y klaro kasakyan? O ito nga, focus din siya. O niya, ang driver pag yun sa mini dump truck, kung ano ito, kulurong pa dyan, o pa dyan rehistro, o pa lisensya kay, ang ga-drive atong gabi una, driver o bakho. O niya, ang kumpare ni dyan, mo itapad ni dyan, na mao driver ata sa dump truck. Nihangyo ra kuno tong iyang kumpare. Nya gikan sila gainom. Nya ang dump truck puno og bus nga i-delivery. Among aron bugata kaso. Mato nga gihaya ang mga igagaw, lawas ra, walay ulo. Gitabunan ra og ang iyang tanaw niya dapit kuanan lang tawil. Nga
kinaluyan. Anya, gitan-aw po nako ang CCTV na may CCTV. In just a few seconds, murag 4 to 6 seconds ra ang hitabo ba. Kutlo na kinabuhi sa mga igagaw. Ingana ka, kuan, ka gamay ang kinabuhi na to. Mura bitang kuno tag galatid o galatay sa tanod. Nga kung maputol ng tanod, impas. Ingana ka delicate ang ato ang kinabuhi. Pero nagtuo man ta nga tinuod, walay kumo sa pag-amping. Pero nagtuo pud ta nga kung dili itugot sa Ginoo, wala magay mahitabo nga dautan nato. O nga kining tanan dili lagi nato masabot nga nahitabo ni ang Ginoo ra ginasayon. Unya ang Ginoo adunay rason. Everything happens for a reason. Unya di man kita may tag-iya sa kinabuhi. Kung kita pagoy tag-iya, di ko ta musugot. Pero ang tag-iya ang Ginoo man. Mga bisan sakit, kinahanglang dawaton. Wala po tayo mahimo. Kay kung magpabilin ta nga dili makadawat, siya po dili mahiluna. Mo ginay tinuod nga mahitabo kung ang mga tao nga kanang nahabilin dili bitaw makadawat, tinuod lisod man jud dawaton, pero tun-an jud nato sa hinay-hinay nga dawaton ang nahitabo. Kay di pud siya mahiluna. Mahiluna lang siya kung kita makadawat, kita magampo para kaniya. O dili na to hunaw-naon nga dili siya gihigugmas Ginoo. Kita nahigugma sa to ang membros pamilya, pero di na to kalimtan nga may mas nahigugma pa kaniya, ang Ginoo mismo. Ang atong gugma sa ataw di na makatupong sa gugmas Ginoo nato. Mao nga saligyan nato ang Ginoo diha sa tumang pagpaubos. Kita tao lang. Mao ni ang ato ang dawaton. Mao nga ang hagit sa tong ebanghelyo nga nadungog ang kanunay nga pagpangandam. Kana bang andam mo tata kung maabot ng panahon nga tuan akong torno, di ta masayod sa unsa nga paagi. Mahitabo gyud nga mamatay ta. Wala ta kimo kinsay mosunod. Pero mosugot tag sadi mamatay jud ta. Sa unsa nga paagi maunay mahibaw-an pa ang Ginoo ray nasayon. Mao nga mag-andam ta ilabi na nining umaabot nga Pasko, sakit ning realidad. Ato ning dawaton, ato ning pamalandungan usab. Unsay makatuna nato nga leksyon diha sa atong kinabuhi karon, ilabi na kaninyo nga pamilya. O ginaot ng kini kamatayon sa inyong igsuon, minahal sa kinabuhi, magtudlo kanato ng kinabuhi lumalabay ra. Importante kung unsay gibilin nato na maayong kasinatian sa mga tao. Sa pagpadayon nato ni atong Santos na Misa karon, atong yampo ang atong igsuon nga si Ricky. Ang Ginoo magmanuloy-on kaniya, hinaot na siya pasayloon sa iyang mga sala nga nabuhat, o sa di manugay hatagan ta siya sa kinabuhi nga dayon dito sa langit. Palihog manindo. Pagampo sa katilingban, magampo kita uban sa pagtuo, pagsalig sa Dios atong amahan, nga sa kanunay buhi makahimos tanang butang. Gibanhaw niya ang anak sa Jesucristo, hatagan na niya sa kalinaw kaluwasan ng mga buhi ug mga patay. Moingon kita, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo.
nga sa katapusang adlaw, banhawon unta sa Dios si Ricky, nga mikalawat sa lawas ni Kristo ang kalanon sa kinabuhi nga walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dugang among pag-ampo. Isaad mo ang paraiso nga sa nagbaso ng kawatan, dada kining among igsuon sa kalipay sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dugang among pag-ampo. Sa pagbunyag niya, ang among igsuon, gihugasan o gidihugan o lana sa kaluwasan. Tipon sa imong mga santos, himuha nga siya, may uban, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dugang among pag-ampo. Sa imong lawas o dugo, siya gilig-on, hatagi siya gluna, sa imong gangari ang langit nun, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dugang among pag-ampo. Gana ang among kasubo, tungod sa kamatayon sa among igsuon, ang among pagtuo, may muntang among kahupayan, ug ang kinabuhing tunhay, among kalauman. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dugang among pag-ampo. Nga ang tanan nga nagkatigom dinhi, aron papakita sa ilang pagtuo o pagigugma, magkaiusa pag-usab, dito sa imaya, sa gingaraan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dugang among pag-ampo. O Ginoo, dungga nga mga pag-ampo alang sa mong suon nga si Ricky. Pasayloang iyang mga sala, dala siya sa kahimpit sa imong pagluwas kaniya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Malingkod at awito ng awit sa paghahalin. Mga igsoon, pagkapukamuro ng ako ginyong sakripisyo, dawat anunta sa Diyos nga mahan, magagagahom sa tanan. Dawat unta sa Ginoo ang sakripisyo. Gikan sa mga kamot, alang sa pagkain pagimaya sa iyang alan, alang sa pusatang kapusalanan sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoo, pataling hugi, kami aron kining halad, makapapulahan unta sa imong alagad nga si Ricky, sa paghalad ni ini, imong gipasaylo ang sala sa tibok kalibutan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal, Diyos nga tunhay makagahom sa tanan, ang nagmatarong kayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, diha kaniyang kalauman sa bulahan nga pagabanhaw, bisidlak alang kanamo, aron ang saad sa umaabot nga kinabuhing dayon, maghupay unta kanila nga gisakit sa kamatayon nga dili kalikayan, kay alang sa managatuo kanimo Ginoo, ang kinabuhi mausab apan dili matapos, ug ginikatun-as sa mong puloy-anan ini kinabuhia, ang puloy-anang tunhay, diyan naman ang kanamo diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon.
Santos, ikaw Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipanalangin mo nga Espiritu ro pagsantos ni Madasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon, mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo. Mipika sumihatag niini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon. Dawata kini panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalig kami kanimo, Amahan, ninigpaan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Kinumdumi Ginoo mo simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Leo mong Santo Papa, ni Patrick Daniel ang mga obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak si Ricky, nga magitawag anak kanimo, gikan ni kinabuhia. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw ta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang mga isuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, wa tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan. Hima kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ko nga daygon ug amoy ko nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug giha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa mahanat o gamitan ng mga pulong at itudlo ka nato sa atong manunubos. Umabot ka
Nangayo kami kanimo Ginoong imo kaming losol sa tanang gawtan, at agi kami sa kalinaw nining panahon na, para tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa nang kasamok, sa nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Uma ang ginharian, ang gahong o kahimaya, angko sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sala, kung pagsalig sa imong simbahan, ug simbo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sunay, panagdait manaa kaninyo. Peace. Kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila mo ang malawat kanimo, apan di magulong lamang ug maayo. Ang
Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa makabaskog nga sakramento, nangamuyo kami nga siriki, nga imong gipaambit sa imong kasabutan, magmalipayon ta kanunay, diya sa kalinaw ni Kristo, human siya kahugasi pinaagi ning sakripisyo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Karon itong isunod ang pag-esponso sa patayang gawas sa tuwing suon. Pareho nagsutin ng mga kandila. Mga igsuon, nagatuo kita nga ang tanang bukos sa panaghigalaay o panaghigugmaay nga may nagahiu sa kanato sa tibok natong kinabuhi wala malukti sa kamatayon. Puno sa pagsaling ang Diyos kanunay nakahinumdom sa mga kayuhan nga atong nabuhat o nagapasaylo sa atong mga sala. Magapo kita pangayuon ta sa Diyos ngayong agapon si Ricky ngadto siyang kaugalingon. O Ginoo among Diyos sa kamatayon sa mga igsuon nga si Ricky, nagpahinumdom ka namo sa mong tawhanon nga kahimtang ug sa kamubo sa mong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Napanalang sa managatuo sa imong gugma, ang kamatayon dili mo'y katapusan, ug wala nini malugti ang mga bukos nga imong gihimo dinhi sa mong kinabuhi. Nakikambit kami sa pagtuo sa mga disipulo sa imong anak, ug sa paglaom sa mga anak sa Dios. Ipadanag nga ni kanamo karang panahon sa pagsulay ug kasubo, ang kahayag sa pagabanhaw ni Kristo, samtang nagaampo kami alang kang Ricky, ug sa mga nagmahal kaniya, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Santa Maria Inahan sa Dios, iampo siya. San Miguel Arcangel, San Juan Magbubunyag, San Jose, San Pedro ug San Pablo, San Andres, Santiago, San Judas Tadeo, San Sebastian, San Lorenzo de Manila ug mga kauban, San Pedro Calungsod, Santa Ana, Santa Teresa, Santa Catalina, San Roque, San Vicente Ferrer, San Isidro, San Juan Pablo Ikaduha, kamong tanang mga santos ug santas sa Dios. Kristo, pasayloa ang iyang mga sala. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Kristo, hinumdumi ang iyang mga maayong buhat. Kristo, dawata siya diha sa kinabuhing tunhay. Kristo, hupaya ang among kaguol. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Ginoong Hesus, ang mong manluluwas, imong kabubuton ang pagtugyan sa imong kagalingon ngadto sa kamatayon, aron nga ang tanan maluwas ug mulabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Puno sa pagpaubos, nagahangyo kami kanimo nga imong hupayon ang imong mga alagad diha sa ilang kasubo, ug dawata si Ricky nga nasa imong mga bukton sa kaluoy. Ikaw lamang ang santos, ikaw mismo ang kaluoy. Pinaagi sa imong kamatayon, imong giablihan ang magangaan sa kinabuhi alang sa managatuo kanimo. Pasaylo ang mga sala sa mga igsuon, ug hatagi siya luna nga puno sa kalipay, kahayag ug kalinaw, diha sa imong gingharian sa himaya hangtod sa kahangturan. Bulahan ang mga nangamatay diha sa Ginoo, papahulayan sila mga pagbudlay, kay nagauban kanila ang ilang mga maayong buhat. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo. Ang iyang kalagwang kalag sa tanan nga matay, magpahulay unta diha sa kalinaw.
Ginoo, manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga Misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Daghang salamat ug may gabi kaninyong tanan. Mana? Kami dari ke? Sa kanila. Ah. Ang betul dia. Ayan na kita. Ito na ito dia. Uy, naman eh. Kami na dari. Oh, gapas sila si magabi ulay pa. Uy! Uy! Panihap! Muna di mo. Ay, lang mo, sir. Pwede mo do. Ay, udi. Ay, ang siti nun. Asam sir. Ay, kulang blessing mo. Ay, napat ni. Kaya ni eh. Mo dari kagayan ng buat. Kaya kuan.
Tao lang po kamay. Ha? Wow. Ito tadi dari itu kawan. Ini mau ke sini ya. Au. Dami lang kaman. Kaya cepat nih kurang di kau. Nani na ko. Ini ko ako sa kumaya ako din ako. Wala ko magkampuan. Hindi sa Ako pugson to kasi. Kaya gikan ko. Sudah import deh. Balik habis kalau saya import. Dapat Re. Ya, kami Re. Salamat, Dre. Oh ya, baka po dim dim.